So mayong hapon mga mga guys, back to motovlog ta sab. Oh, kabalo pa ba kakuha ni. So karong hapon na guys, padulong mi sa kuan sa Deca Homes, no? Kay hatod na to si Commander in Chief, no? Sa nakahinumdum si Commander in Chief. Kanunay na to ginahatod padulong sa Deca Homes, no? Kay mo duty siya. Hi vlog, welcome to my guys. Hi kids. So nindot ang atong kahaponon nunes, no? Kay init-init siya. Wala na sige ulan. Di pratong mga niagi nga mga bulan, no? Nga sige ulan. Halos di na mo undang. Agay. Ano na to gamay si Uncle Big, murag slow mo kayo. Innova. Okay. Whoop, kamisa. Terus ang number gauge traffic light 100. Murag mahaba-habang hulatan yun ni. Pagani, let's go. Let's go. So sa kuan. Let's go. Iltre. Beep beep. Tag-uta dre. Nabaguhan mo ko guys, muro ganang kuan karon pa ko nagsugod og buhat og vlog. Baguhan ko ning kuan. Oop, me first me. Huwag ka nang mawala. Uy ka. Pistol ulit. Anong nangyari? Bakit ang guot-guot dito? Ulan tani si Uncle Big Emerald. Lain iing ko na. Whoop, overtake. Whoop. Suga mo overtake nila eh. Gaan mo gud lang karga. Ko bugat. Ka. Nakabantay ko sa iya oy ni Sirbato gani ko no. Ni Sirbato ko gitan-aw na ko siya, Sirbato ko kay para makaagi ko. Gila, makita mo to naman to sa video, makita mo to. Ni Sirbato ko daan ay. So pasulod na mi karon sa Deca Homes guys, no. No, dugay-dugay pa daw ka video diri dapita no. Kiyawan no. At ada sa tong mga Guardia Civil. Wala nagabantay diri. Saan naming kutsingan yun nung mamili ko. Ba't kami naghanap customer eh.
So pauli na ako guys, man ako gatod kay Commander in Chief no. Kuha na siyang saan na akong susi. Wala naman itong susi ani. Ako gi-review tong video kanina guys. Gitanong na ako no nga nakaserbato giday ko. Padulong ko na ako ka angkol. Oo, nakaserbato ko. Ang kakuan lang kay gipost ako ang video, gitanong ako si angkol lingi siya dito sa direction sa Pikas sa katong padtuan ako. Dito siya naglingi. Samtang galingi siya dito, nag-aabante iyang close cab. So mo to nga paglingi niya, pasalamat na lang po ko nga nakalikay ko no. Gali kay titanaw po ko kardo guys. Nakalikay po ko gamay. So sa katong panghitabo siguro di po kumingon nga wala ko'y mali ato no. Dapat ato unta dahil pagserbato na ko ni minor po ko gamay. Mara tay problema ato po. Pero pasalamat na lang po talo nga walay na kuan, wala mi naigo no. Lesson learned. Dapat igmat gid no, bisang tao na to kay igmat gid agad. Og hapit gid. Bypass road, dugay-dugay na ko wala ka vlog diri guys. Agan mo mga mamitikay diri. Wala magpitik sir. Wala. Sticker master. Wala na sticker. Ha? Wala na sticker. Ibasta mo, di mo mga tag sticker. Pagandon. Nagatod ko, apit ko nga bangga diya ganino, cruising. Una na ko ninyo. Ha? Salamat kayo. Dugay-dugay na po ko wala ka vlog ba. Awag mo balik. Guys, hapit na takadali sa itong mga amigo no. Dugay-dugay na ako kabangking dili nga nag-vlog ba. Buyag. Ay. So, pauli na ta guys no. Nanata diri sa may bypass road pagawas na ta og National Highway no. So, diri lang tama na tong vlog guys no. Daghang salamat kayo sa mga nagtan-aw, sa mga di ganahan o sa mga ganahan o sa mga magbalik-balik no. Daghang kayong salamat ninyo mga higala. Unta nga suportaan pa ta ninyo no, bisag dugay-dugay na ta wala ka vlog guys. Taod-taod na pod. So putol na lang nako ni akong vlog karon guys no, kay ngit-ngit man. So dili na lang tama no. Ayaw kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel o sa pag-follow sa akong Facebook page. Daghang salamat. Peace out.